We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Bangon na mga kapuso and have a great Monday morning! Ato sang kamustahon ato mga kapuso sa maasim ug maitom sa Sarangani Province. Sa may buntag! Mayong buntag sab Jill ug mayong buntag sab sa ato mga kapuso sa Sindangan ug Sokon sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, mapapaanyong hasayo na sab ta karong buntaga kay usa na sab ka K-pop fan ang atong makauban. Paunsa kaya siya nahilig sa K-pop o ginabalanse ay ang pagkainahan o ang pagiging fangirl? Kana ang atong sayron, kauban si Mami Roxanne Uy. Well, samtang say, let's start our week right with Suroyta sa Osaka agri-ecotourism destination. Dili na kinahanglang mulayo pa mga kapuso sanglit anaalang kini sa Baguio District, Davao City. Atong i-experience ang mga aktibidad ug mag-enjoy sa attractions sulod sa maong garden resort. Kung asa ka na, atangi mga kapuso. Og makauban sa natin ni Resi sa Besok, ang Itbulaga music hero keyboard artist nga si Richard Benavides. Apan una ka na mga kapuso, subay sa pagsaulog sa Earth Day. Nasayod ba mo nga adunay pista gina sa ulog dinhi sa Mindanao nga alang sa pagprotekta o pagsalbar sa Mount Apo? Kini mao ang pista sa kinaiyahan. Ang maong aktibidad giorganisa sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur o ginasaulog kini matag bulan sa Abril. Din ginapahigayon ang tree planting activity sa Tiilan o clean up drive activity sa peak sa Mount Apo. I'm on vacation every single day. Good morning mga kapuso! Suwak kaayo kining atong suruyon karong buntaga alang sa magpamilya o dili ba ka magbarkada nga gusto lang mag-relax with nature. Kini ang usa ka agri-ecotourism dinhilang sa Davao City, ang Malagos Garden Resort. Busa tara na! Suroyta! Gikan Davao City proper, mi biyahe lamang kita og kapin 15 minutes aron maabot ang isa sa mga top tourist destination sa syudad. Sa gilapdon nga 12 hectares, napuno kini sa nag-classic amenities ug activities. But of course, sa atong paglibot-libot sa lugar, make sure to observe proper health protocols. And meet our guide, JD Duano. Dungatang sayron ang mga ginahandang kakalingawan dinhilang sa resort. And so karon Sir JD sa atong suroy dinhi asa ba ang atong first stop? So nata karon sa atong first stop sa Malagos Power Placer. Muna yung karon atong first activity na ako ipakita sa imo nga to ang Kakoto Meet and Greet. So What's your name? Oh, si Wally po yung name niya. So kamano sila magano? Yes, Sorry po. sa pangalan. So Oo. identified na nila sir kung kinsa sila. Yes. We have other tricks to show you as part of their activities. Muna si Rookie, atong kakato, magdula ka ni siya karon og basketball. Oh, there you go. Very good. So ipakita karon ni Rookie unsa iyang pag-skate. Very good. So muna si Leila, ang iyang buhaton karon kay mag-segregate siya og mga basura. Ay, wow. So, Leila, asa ilabay ang mga dahon? Dito daw sa green nga trash can. Kay dito daw ang biodegradable na mga waste dapat itapon. What about yung mga plastic na basura, Leila? Doon daw po sa black na trash can.
murag ako sir no, murag nibalik ko sa pagkabata ganina, well enjoy sa atong kakato meet and greet. Pero karon sir, aside ato, unsa pa atong atuon karon? So we have our butterfly sanctuary and ang atong makita sulod sa first dome po, gusto namang ma-educate among mga guests unsay mga life stages sa mga butterfly. So aside sa makita nato mga kapuso no, ang katong mga butterfly sulod sa dome, pwede pud mo maghimo ini nga butterfly release aron mas madaghan pa ang mga butterflies nga nasa tong environment. Sama ini. Yay! Sunod natong bisitahon ang Hydroponics Garden. Usa sa mga practices sulod sa resort, ang farm-to-table way of serving fresh vegetables alang sa ilang guests. Sama na lamang niini, tanom nila nga lettuce. Perfect pang salad ug sakto pang lunch. So sir, muna niya nga to ang gipakita ganina ng mga lettuce, so gi-harvest na siya, tapos pwede na nimong tilawan sir. Please enjoy your lettuce. The best din mga kapuso. Kay lagi busog pa, gibisita usa nako ang agaw atensyon nga pond tungod sa makalingaw kaayo sa mata nga mga koi. Dihang na recharge na, ready na sab ko alang sa next activity, ang bird feeding. Karon na niya karon sa ato ang Malagos Bird Feeding Dome. Sa sulod, pwede ta makakita og mga African lovebirds og mga budgies. Sulod sa dome, adunay 7 ka klaseng species sa langgam. Sama na lamang niining Eclectus parrot nga sila Midori ug Ruby ug makasana all na lang gyud ka sa ilang sweetness sa usag-usa. Makita sab dinhi ang mga colorful lovebirds nga very playful. Gani, abti kaayo sila nga makigdula sa kuha. Gilok lang sa kamot. Og nasayod ba mo nga ang tanang mga langgam nga makita sulod dinhi, gidonate lamang. Sama na lamang niining Philippine Hawk Eagle nga si Kapitan. Kini aron mas maatiman ug mas protektahan ang mga susama niya nga mga raptors. Usasab sa mga highlights ug ginaatangan sa mga bisita ang pagpakaon sa mga raptors. Maka-amaze nga ma-witness ang maong eksena tungod kay actual nimo makita ang pagdagit nila sa pagkaon, matag itsa sa ilang keeper. Human ang atong makalingaw nga experience sa pag-feed og mga langgam, karon mosakay ta niining kalesa ug mopaingon ta sa atong next stop nga mao ang Chocolate Museum. Sunod natong bisitahon ang world-class ug award-winning Malagos Chocolate. Busa, tara na! Sa bang tuiga nagsugod ang production sa tsokolate nato din? Nagsugod ta way back 2013. Pero way back that year, dili pa ta fully industrial ang atong production. Makita nato karon diri, muni ang atong gigamit sa una, pag-break og pakaw, pag-break sa iyang shell, until na gi-molde siya. Until such time, we were able to purchase machines already to do these things. Samtang naglibot-libot mi sulod sa museum, nakapanghinam-hinam ko nga motilaw sa ilang chocolate dinhi. Tungod gawa sa mga interiors nga formang chocolate, maka good vibes sab ang chocolate aroma. Buta nga, nagpa-excite sa mot sa kuha nga magbuhat og kaugalingong chocolate bars dinhi lang sa Chocolate Laboratory. So mga kapuso, gikan dito nga murag gripo gyud ang kadaghan sa chocolate no. Karon ana tong fish product og ato ana kining tilawan. Grabe. Lamin kaayo. Human sa atong pag-experience sa nagkalain-laing activities og highlights sulod sa Garden Resort. Gi-enjoy sab nako ang moment with nature. Refreshing ug presko kaayo ang hangin. Tungod kay napalibutan ang lugar sa daghang pananom. Makawala og stress, grabe. Sana always. So mga kapuso, aside sa kalesa atong sakyan ganina, pwede po nato experience ang horseback riding aron nato malibot. Jam-packed gayud ang kalingawan ug pagtulunan sulod sa maong Garden Resort. Plus, refreshing pa ang ambience sa lugar nga makaparelax ug maka-good vibes. Mga kapuso, chillax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Press start tayo mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso, welcome to Vista. Karong buntaga itong makauban ng usa sa mga miyembro sa Music Hero ng Eat Bulaga. Walay lain pa kundi si Richard Buenavides. Good morning, Richard, and welcome to Sa At Home with GMA Regional TV. How are you today? Hi, attorney. Good morning and good morning sa tanan. I'm doing good. I'm doing good. Thank you so much. Balikan natin, Chard, yung naging experience mo naman noong 2016 sa Music Hero sa Eat Bulaga. How was that experience for you? At the time, I was only 18 years old. It was a very big opportunity for me. Motong first anak ko na amo din yung feeling makita sa TV, mag-play og instrument sa TV and all that. So it was a very surreal and very humbling experience as well. At dahil nga doon sa competition, nabuo ang Music Hero na banda, how do you feel naman sa pagtanggap ng mga tao sa inyo? Well, yung pagtanggap ng mga tao, na-feel na mo to siya when we released our first ever single, original single. And at that time, it was a very big deal kay mo. Itong first time nga na-experience na ako personally na mag-release of original music na madunggan sa Tibok, Pilipinas. So that was parang very maka-proud sa amo ang part, and we're very happy that people loved our music. And yung latest na nag-boom na mo na song, which is yung KLWKN, yung Kalawakan, motong murag song na mo na naging hit yun, and we're very much proud of that. Isa din sa mga nag-trending sa social media yung video ninyo or like music about anime medley, di ba? Na marami din masyado ang nakapanood at nag-enjoy. Pero sino ba ang nakaisip ng idea na yon? I want to change the world, lead the wide ride. Give it a little bit of It was actually a collective idea kay before we released that video, dugay na mi gusto mag-anime songs, and then naay isa ka day na nag-spark og idea among isa sa mga handlers namo sa Itbulaga na himuon siyang medley. Kaya among plan before was like one by one yun, like per anime soundtrack, ibuhatan na mo og cover. Ang mostly naka-relate yun ato among gibuhat na anime medley was the 90s kids, mga batang 90s. So wala na, happy pud me at the same time kay while we were doing that video and while we were playing the songs, murag nag-relive pud mi sa among childhood, which made it even more enjoyable. Sure, very fulfilling yan, and thank you for bringing smiles to our faces. Charles, ano ang mensahe mo sa lahat ng mga nagsusuporta sa Music Hero, lalo na dito sa Mindanao? Ayun, daghang salamat sa inyong tanan. I'm very proud na Mindanaon ko, and I'm part of a band na naga-succeed nationwide. Thank you so much kayo sa inyong support. Please keep supporting us. Please keep supporting OPM. Daghang kayong salamat, Charles, for joining us this morning dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you, attorney. Thank you, everybody. And that was Richard Buenavides. Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, tungod K-pop fever is still on fire. Labi na karong adunay pandemya, mas kamatikdan nga midaghan ang mga ginatawag nga K-pop fans. Apan karong buntaga, pinasahi ang atong makauban. Sangit dili siya millennial, tungod usa na siya kainahan og tita K-pop fan ang atong makauban. Atong makainabi karong buntaga si Ma'am Roxanne Uy gikan Cagayan de Oro City. Ma'am Roxanne, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag sa inyong tanan. First time to be interviewed on TV. Ma'am, unang-una, paunsa ka ba nahimong usa ka K-pop fan ug unsa nga grupo ang imuhang paborito? Nagsugod ni siya atong 2017, gi-introduce siya sa akong anak nga sige siya tanaw sa YouTube niya.
na agyan niya ang grupo nga BTS. So, iyang ipakita ang isa ka music video sa BTS. Then, dito na dahil nagsugod na naging fan ko niya, naging ARMY sa BTS. Unsa sa ba ang naa sa mong grupo, ma'am, ngano ka nawili kanila? Nawili ko nila kay maayo kay sila manayaw. Aside from that, lingaw sila tan-aw nga grupo kay kanang sa ilang mga reality shows nga moya akong gatan-awon. Kalingaw ko sila as a team mismo. Tungod sa pagka-fan mo, ma'am, aduna pud ba kay mga merchandise o mga album nga gikolekta? Well, as you can see sa akong background, actually, mao na siya ang akong nakolekta na over the years as a fan. Kung ang uban mahilig sa plants, mangolekta sila plants. Ako kay fangirl man ko sa K-pop, so gapangolekta ko mga collectible items nila. I think through over time, it will naapot siya added value later on. Ma'am Roxanne, sa imong tan-aw, wala ba nahimong babag ang pagka K-pop fan nimo aron mahimo ang imong mga responsibilidad isip inahan ug asawa? Actually, I'm a working mom. So, aside from my family lugar, mag-atiman sa akong mga anak, as of now kasi akong husband is not here, so na siya sa gawas. So, wala kayo problema. So, ang mga kids ang akong atiman nun karon, asikaso manghihapon nako sila bisan pag ga-fan girling ko. Ma'am, unsa pud ba ang komento sa imuhang pamilya sa imuhang pagka-ARMY o BTS fan? Actually, ang akong kamagong anak nang sa padayon lang padayon. Kaya actually gakalingaw manghihapon sila kay like say magtan-aw mi katong babangkon, katong kuan sa concert sa BTS. So apil man pud sila nagtan-aw, nalingaw manghihapon sila. Unsa pod ang imong nakita nga mayong epekto sa imong kinabuhi sa imong pagka-fangirl? Actually, di ba sa karon kay tungod sa mga batanon karon nga nakahiligan gihapon ang K-pop. So, mas kumbaga being one of them, maka-connect ko sa akong mga anak. Like it's bridging the gap between adults and children. Diba? It's a one way of magkasinabot mi anak kay pati man akong mga anak kuan man gihapon mga K-pop fans man gihapon. So I think that's the most beneficial na akong nakuha sa pagka-giging K-pop fan. Og karon ma'am, aduna tay gamayng padula. Ilado kayo ni labaw na sa mga millennials ang jojowain o trotropahin. Akong ipang-ingon ang mga ngalan sa mga miyembro sa BTS ug imuhang tubagon kung jojowain ba o trotropahin. Sabay na sab sa gamay nga explanation kung ngano kana ang imuhang tubag. Game na ma'am? Game. All right. Unahan nato ma'am na si Kim Namjoon. Trotropahin. Kay murag siya ka ng barkada nga daghan kay ideas i-share. Kay di ba father figure manghihapon siya sa BTS. So murag pang tropa ra gyud. Kim Seokjin. Si Jin, trotropahin. Nay pagka, di ba, kay mahilig siya dad jokes. Feeling na ko, kuan. barkada, yun, pananaw yun ako sa iya. How about si Min Yoongi? In a way, pareha siya ni RM gihapon because he's an intellect. He's a very serious type of person, manggod. Jung Ho-sok. J-Hope, alabaw na siya. Kanang, trotropahin kay kanang jolly, he brings the sunshine in the group. Park Jimin. Jojowain. Appealing kay siya, kanang lahi siya dating, lagi siya sexual appeal kung bagay na. How about si Kim Taeyong? Actually, si Big, nalibog ko kay pwede siya tropahin, pwede po siya jowain kay aside from his good looks o gihang deep voice, kung tropahin, mamagod siya akong anak. Anang i-treat na ko siya as akong anak ba? Pero kung if you look at him, one lang, view him physically, yung looks, jojowain. Pero with his personality, tropahin. O lastly, si Jun Jungkook. Kato, siguro jojowain. Sexually attractive yun si Jungkook, kana yun. Tinang appealing yun kaya ang iyang looks, ang iyang physique, and pang jowa yun nga
itsura. Wow, grabe ka-attentive og jolly si Ma'am Roxanne. Salamat kayo Ma'am Roxanne sa imong oras nga gihatag sa ato med GMA Regional TV og amping kanunay. Salamat po kayo. Thank you for having me. Say, grabe good ka-enjoy ang mga activities nga akong nasulayan sa Malagos Garden Resort. Na ako'y close encounter sa mga langgam, makarelax pa jud ka sa environment ug syempre, ang world-class quality nga tsokolate. Samtang Jill, pinaagi sa pagka-K-pop fan ni Roxanne Uy, nahimo siyang mas nasuod sa iyahang mga anak ug nahimo na sab nila kining bonding moment. Samtang side akong kausaban ang nahatag sa kalampusan ni Richard Benavides, isip music hero artist. Wala niya damha nga daghan ang nisuporta sa ilang banda. Mga kapuso, ta na-inspired nga kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ernest Hemingway nga in order to write about life, first, you must live it. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso! And always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kirisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso!